Mga Kolorom nga tricycle nga nagbiyahan sa Mandaue City, gigukod o gipangdakop sa taga-team. Ubay-ubay na silang na-impound gumikan nining kalapasan. Anong report ni Nico Serino? Gisugdan sa miaging simana ang subsub nga pagpanakop sa taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team sa mga Kolorom nga tricycles. Ubay-ubay kanila ang giingong nagbiyahian karon, ang uban wala o expired na ang ilang prangkisa. Ang uban wala say special permit to operate o SPO nga requirement sa ilang pagbalik pasada sukad nagka-pandemya. Mahog Kolorom kay wagi sila franchise nya unfair man sa kaistandan sa nilukat og franchise o SPO. Nya pareha sa ila o kita. Kagahapon, ang barangay Bakilid ug Kasuntingan ang giinspeksyon sa taga-team. Matud ni Humawas, moabot na sa 50 ka tricycle tanan ang ilang na-impound. Impound gid siya kay kung wa kay franchise di man ka pwede mo padagan si mong sakyanan. Nya kung wa sa kay SPO na kay franchise impound gyapon kay wa ka mulukat og special permit to operate during sa pandemic nga time. Sa City Legal Office na abtanamo ang pipila ka mga tricycle owners ug operators nga nag-asikaso sa ilang papeles, labi na human sa sunod-sunod nga operasyon sa team. Si Ginang Brenda usa sa nag-asikaso kaganiha, human madakpi ug ma-impound ang ilang tricycle kagahapon. Giklaro niya duna sila SPO apan expired na karon ang ilang franchise. Bugat man apan paningkamutan kuno niya nga mabayran ang kapin 2,000 nga penalty, makuha lang ang ilang unit aron makapanginabuhian na. Sa epekto ani sa inyong panginabuhian ba na Epekto kayo sir kay imbis na ato tay gamay kay inutang pa biya ning motor sir. Ni ang sawa man nga mo agwanta na lang gyud kay may lain sa panginabuhian. impas na nimo to? Wala pa sir. Sunod tuig pa ni Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.